Hello, good morning mga ka-vlogs. Mayong buntag di ay mga ka-vlogs. Nami karon sa Badjan Beach sa Lambog. Kaning taong dili ta taga diri guys, mga matatag sayo kay mga pita unsa na tong kuanon pagkanon karong adlaw. Ay sorry. Among nahunonaan sa guys no kay daghan man kaming budbud guys. Budbud nga balanghoy. Pagid-check ka ng pilit guys ba? Nya nay puto. Nya kani siya guys, mo ning puto nga kanang pugan guys ba? Pugan. Mo ni pinakanindot diri sa kuan guys no, kaning diri sa bukid kay naadyo kay kanang makuanan ba? Mga kapi-kapihan nga kaning puto balanghoy, budbud balanghoy, kanang ani siya guys oh. Mga pilitan ninyong tanan diha guys. Mga pinalangin mig ahat diri guys no, bisag unsa ka mahal jud ang kape kani guys no. Ang kape guys 25 pesos guys, usa ka timpla, usa ka basuhan, asa ka man kana guys. Lahi ra gining natay pundo guys nga nata diri daplin sa bye-bye guys. Grabe jud ka mahal diri ilaha guys. Ani siya guys, mo ni siya guys no, puto balanghoy. Dami kay ni siya guys. Takto mo sa timpla guys. Jig kamahayan. Kaya kami lagi mag-dali ta guys no, excited kita sa atong kuan, excited kita sa atong laag. Wa magitay dang kutsara guys. Kanina lagi datong ikutaw guys. Puto balanghoy, budbud balanghoy. Mamainit ta guys. Don't forget sa pag-like and follow Jolly Vlogs guys ha. Mamagin siya guys. Buto ko ni sa taga Barili guys, nagipugan ko ng maayo. Ingon sila guys, aduguan ko na guys. Oy, paita ani ka ng dito ka ilang dapit sa kanang south guys ba. Sa taga duguan din ni guys. Nya si bunga, nya ingon sila guys, para dugay ko no kay mo panos. Nga pugan guys ba. Puga. Yan na guys. Ang abandon ipaligpit ko rin. Ano na guys. Ani ka lang guys no kay dili gid siya mo panos. Nagkaon mo magkuan guys sa panos. Kita ka guys. Buntag pa niya dito guys, naabtan na sa nagbuntag guys no. Wa gid siya nagpilit, wa gid na panos guys. Dami din yung putos diguan. Ano guys? Hello guys. Diri ka. Sunod guys, kaya guys oh. Budbud na guys. Duga kan sa hotgun. Tungod sa kadako sa budbud ug sa puto. Unsa po nga budbud ay? Budbud ni siya nga kuan, ma'am, balanghoy. Budbud balanghoy. Kauban lusod niya sa puto balanghoy. Puto balanghoy. Nya, naasa itay puto maya. Kailan mag puto maya dili puto maya ka ng langgam guys ha. Puto maya kan pilit guys ba? Pilit. Kani ka ta? Nga. Kuan ka guys ba kanang pilit, pero tapol. Ano siya guys. Daghan kayo may karagog mga nyak. Continue rin mo. Video na ako. Good morning.
morning, good morning, good morning. Welcome to my vlog. Puto balang hoy. Mga unta guys. Paresan og kape. Dara. Oh, Ayos gid kayo guys no. Pwede ra gid kayo dili ka mamahaw ani kay tungod sa kadako sa ilang puto guys. Ligon pa jud kay kusog. Pwede na kay di ka mamahaw. Tolay una day kay mo rambol na itong tingog. Mmm.